dugong sa katawhan, karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulog nalilon ang nagtuman, kuhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom dalaygon nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, maghatag kami og mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginong Dios niining taknaa, naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka ni ini nga programa ug kini nga estasyon. Panalangin ni ang mga tawo nga nagapaminaw karon nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga unta mahayagan malamdagan ang ilang mga kalag ug sila mobati sa kagutom ug kauhaw sa pag-alagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinis atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyong dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Moingon lang gid tang pipila ang maiban tungod manggod kay awa man tay enough time nga atong ika-Google aron mahurot nato nigbasa. Pero atong gipasalamatan sad ang uban nga mga texter nga nisabot ra pud sila unya okay lang anha ta sa reply mo kuan sa ila dili dinis kanginan, pero naagi pipilang mohangya nga sir ikuan na as kanginan aron pud makadungog ang among mga igagaw. So mao na nga medyo malangan-langan og jutay kay lagi matagabi usaraman ka pangutana ang ato nga matubag o kaya kinini ang maduha panagsa, no? Well, ato ning basahon, maayong hapon kuya, nagpaabot na pud mi sa inyong oras nga magsugod ang inyong programa. Amo nang girididaan kuya ang among radyo. Unya, salamat kayo kuya ha, aning inyong programa kay si Papa. Hinay-hinay na gyud nga nagpakita siyang kausaban. Dili na gyud in town makahigda si mama ngadto sa payag nga koprasanan kay di naman si Papa mag wild kay
nagpugong na siya sa pag-inom. Salamat gud kuya. Kay nanindot na. That is a good news, ha. Munay mahimong resulta sa kabag-uhan ug kausaban sa kinabuhi sa tao kun ang pulong sa Dios iya lang yung pagadawaton. No, thank you so much. Malipay ta nga mo nay update o development sa inyong kinabuhi samtang ginapatalinghugan ninyo ang pulong sa Dios. Kini apatay basahon. Maayong gabi kaninyo dinha, pastor. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa, pastor, kay daghan mi og mapupo kanang magsimba mi usahay amo na nga mahisgutan ang inyong panghisgutan diha, labi na sa panahon nga duna may mga testimony. Maapil sa among testimony sa among pagsimba ang inyong mahisgutan diha. Salamat sa pagbasa si pastor, si Rinalisa de ini ang inyong tigpaminawan. Okay, salamat sad Sister Rinalisa, no? Unya sa panahon niyang magtestimony mo, itestimony po ninyo. Hangyo ni ha, hangyo ra ni. Itestimony po dito og apel na kay mahisgutan magha-apel pog testimony nga ang tinuod gyud di ay nga igpapahulay Sabado dili Domingo. Okay, base na lang panalanginan sa Ginoo ng imong pagtestimony dito nya tandugo ng kasing-kasing sa inyong pastor, ang inyong mga membro magkausa mo nga ato nang himuon ang pagbalaan o pagbantay sa adlong ipapahulay nga maong Sabado. Unya kanang inyong doktrina nga way labot ang sugo dito ras sa Israel, basig mo nga ato na ning bantayan ay apila og testimony kay basig ikaw ang mahimong instrumento o kasangkapan sa Ginoo nga ang imong mga kaubanan maka sabot o makaabot sa ila ang tinuod nga kabubuton sa Dios. Salamat. Last text nga akong basahon, mo great di ay ko sir og happy birthday sa akong pag-umangkon nga si Madel og usab advance happy wedding sa among silingan nga si Arthur Duray. Hope nga okay ra sila sa ilang bagong mundong kinagalawan. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat sad kayo. Well, si Brother Libby mga igalas, adili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Ato usapod ipalili kining ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Aron ta kay bag unsang nasura diing dapita nagagikan ang atong mga viewers. Okay, Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan atong mga maayong gabi no sa tanan atong mga listener o mga viewer sa ato nga programa karon. Ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Atong mga tigpaminaw sa radio o ni atong mga viewers sa nagkalaing part sa kalibutan karon, kamong tanan amo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pag-participate karong gabi na dinhi sa atong programa. O ni alang sa atong mga viewers, mga followers sa atong nga program, malihog sa gihapon mi nga atong i-share mahigala ang atong nga programa para nga daghan sad ang makapamati o makadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo or sa mga pangutana nga atong tagag tubag dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, pwede na mo higalang maka-text no namo ni Brother John o pwede na mo maka padala og mga mensahe na amoy mga importante nga mga messages. So isend na din higala kay amo nang tagaan og panahon aniya namoy mga greetings ba kadiya or kaha mga pangutana labi na sa mga butang nga atong gihisgutan dinhi nya namoy mga follow up tingali nga pangutana. So ato nang gina-welcome dinhi sa atong programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang atong nakita dinhi sa screen atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay. Riverside FM Cebu 93.2 MHz no. Inguni on air ta mga brad sa Riverside FM Hinatilan Cebu. So thank you kaayo Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz
Salamat sa pag-on air sa ato nga tulumanon. Again, ko am ra good be kinsa dihay station manager, sorry gid kay nahatag naman nagkausa to pila ka mga weeks na. Gusto lang gyud ako nang ikuan again, please lang di sa Riverside no. Kinsa may station manager diha kay ug wa gud si Pastor Tirana, kini man gud sila mo kuan diha ukap sa ato nga program. So gusto sa nako nga bisan ang ilang pangalan maamigo na dinhi sa mga dapit nga naabot sa atong Sibya. So good evening no sa atong mga pinalangga sab nga mga viewers diha sa viewers ug mga listener diha sa South Cebu, Southern Cebu, kutob sa nabot sad sa tingog sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Good evening yung tanan o niya atong mga viewers, atong mga listeners diha karon, atong gina-welcome. Pwede mo higala makaparticipate sa atong nga programa. Pwede mo maka-text na mo dire ang akong cell number kang Brother Libby Clavis nga number 0926-88-69758. Ako subliyon 0926-88-69758. Okay. Niya sa dato nakita din si Sister Lane of Keria. Naminaw na pod ko diri sa kinatarkan. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya sad si Sister J. Marie Kalapuan. Salamat no, nag-send siya daghang heart o daghang kamot nga nag-pray. Thank you kayo, Sister J. Marie. Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, o Kuya Libby, o sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw, o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, mayong gabi ni mo diya, Brother Ronilo. Salamat kanunay nimo nga kuan kaoma ani amsad si Sister Lane of Kiria permim saning nakig-uban Brother Bob Rituya. Okay, daghan pa nga halos gabi-gabi mahimo sad nila ning murag ila na bagyod ba nga og sa tambal pa matupasuban maintenance nila ang ato nga programa. Thank you so much sa tanan nga ni participate sa atong program. Okay, niasad si Meliod Selasol, I'm watching. Niya po si Rian Casis. Good evening ninyo diha, Brad Libby o Brad John. Please ko greet sa akong asawa nga si Mien Casis o sa akong mga anak. Salamat sa pagbasa. God bless. So, salamat po kay Brother Rian Casis. Niya po si Sony Sumayang ang iyang nag-send siya og mga heart og kamot nga nag-pray. So thank you sa paglab og pag-pray. Niya po si Brother Jimmy Monte Alto. Salamat po sa pag-view, sir. Okay, ato pong nakita din si Giovanni Inganyo. Giovanni Inganyo. Salamat sa paglab. Unya niya po Brother Opino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray. Unya Brother Jenner Reyes. Good evening sa inyo diha Kuya Libby o Kuya John. God bless sa atong program. God bless. Good evening po nimo diha dong. Okay, ano yan? Riverside FM Cebu, 93.2 MHz. Station Manager, si Jesser Bausin Molye. Okay, Jesser yung mga Bausin apelido ako Molye din, sa mangita sa Google Pen. Sige, Jesser Bausin Molye. Jesser Bausin Molye, CEO. Mr. Renier, Ay, sa Brother Libby. APOC Riverside FM, Hinatilan Riverside FM, Panglao, Bohol Riverside FM, Kadali lang Brother Libby kay Manjoyod mula Negros, ang Manjoyod ilang Negros. station manager. Si Sir Jesser Bausin Molye. Jesser Bausin Molye. Niya ang CEO, Mr. Renier. CEO. Si Mr. Renier. Ayapok. Saan
Renier. Renier Ipok. A-E-A-P-O-C yung sa basa ni. Ayapok. Apok siguro ni. Unsa ay ikuan no, edit ikuan lang kuno letter E as in. A-E-A-P-O-C. Okay. Iapok ni. Iapok. Okay, ang ilaning CEO, no? Diin CEO ganin ni. diin gan location aning kuan. Sa kuan man ni kanang Riverside FM Cebu 93.2 MHz niya sa kuan ni siya, Riverside FM Cebu. FM Cebu 93.2 MHz. 93.2 megahertz. Okay. Kanya konsad kanang naapoy Riverside sa Riverside FM hinatila ni nahimutang Okay, okay na Ganyan. at least okay na ni. naapoy Riverside FM Panglao Bohol o Riverside FM Pero kini Manjoya, station nga Negros. nag-hook up usara dili ni. wala pa ko kay baw ani og kay doon naman to gisabutan sila si brother si Pastor Okay, murag ang mga Tiranagon. branches naman ang na-include pero ang nag-hook up sa atong program ang hinatilan. this station. Okay, thank you so much. Okay niya po si Mike Lucina, maayong gabi mga brother, watching from Mount Zion Church, Camotes Island. Great lang nako ang akong lolo Atilano Estrira, nga perming nagasunod sa inyuhang programa. Daghang salamat mga brad, God bless. Niya po si Johnny Serenio, mayong gabi sa tanan mga tigpaminaw ning maong programa. Ilabi na nimo Kuya John o Kuya Libby, Brad Libby, ni Anasad mi naglantaw sa programa Jesus is Our Hope. Salamat sa pagbrasa Brad Libby gikan ni Sanabal Biliran. Salamat kaayo Brother Johnny Serenio sa imo kanunay nga pagpakiuban sa ato nga Okay, tulumanon. Brother Johnny Sereno, please ko og regard si Brother Jaime Estrada diha, ha? Mes na gid nako si Brother Jaime kay nahimo gyud ni siya nga usa sa mga inunta napatik na sa akong kasing-kasing si Brother Jaime Estrada. Regards ni Brother Jaime, brother o uban siyang pamilya. Thank you so much. Okay, ato ning tagdon makadiyot kini nag-heart sa ato nga program, nagsinog heart, nagpasabot nga nag-love. Niya si Jaina Claves. Anya niya po si J. Kalapuan, Giovanni Inganyo Bayo. Niya po si Arlene Bulambao Oliamot, Johnny Mainit, Lynn of Keria, Milmar Iscalikas, Rosalyn Mainit, Mike Lucina, niya po si Brother Joel Seno. Kaning isa di kita kabasa ani unsa ni siya nga mga liter. Anya niya paspikas arita sa mga nag-like. Niya si Brother Aniceto Priscilias, Romirian Pialante Tumakas, Elena Pacifico, Mark Christian Ferrarin Gloria, Mary Grace Mongkada Mainit, Basilio Tiro Notarion Jr., El Silong, Ronilo Itang, o Brother Rufino Moreno. Okay. So, as of this time, mo ni atong mga nakita sa screen, atong mga kaigsunan o kahigalaan nga nag-love o nag-heart sa ato nga program. Okay niya sad si Brother Joel Sino. Good evening everyone. Happy listening sa DYCM. Salamat po sa pag-pray o pag-love, no? Brother Joel Sino. Niya nakikuban na to, nag-heart po si G. Marie Kalapuan diri sa ato nga messenger. Thank you kayo. Okay. Mupadayon ta sa nanhigala akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning basahon ni pangutana. Sir, good eves. By the way, si Donato Pakibot ni. Okay, daghang salamat Brother Donato Pakibot. Ang Biblia, sir, giila nga pulong sa Dios. Ang yawa kaaway sa Dios. Wala ba'y pulong sa yawa diha sa Biblia? Okay, daghang kaayong salamat Brother Pakibot,
no? Brother Donato Pakibot. Kanini ang salamat kayo, Brother Donato. Pakibot sa imong pangutana, no? Ay imong pangutana, ang Biblia giilang nga pulong sa Dios. Ang yawa kaaway sa Dios. Wala bay pulong ang yawa diha sa Biblia? Naapod bisan pagani ang pulong sa tao naapod. Pero sa kinatibuk-an giila gid ni nga kinipulong sa Dios tungod kay unang-una sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo nagtuga, dili ang tao nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kamo diha kung gusto gani mong matudloan sa Dios, basa mo sa Biblia kay gituga man ni. Sa Ginoo aron ang tao matudloan so alang sa pagpamadlong. Kamo din ha, kung gusto gani mong mabadlong ng dili maayo yung kinabuhi, basa mo sa Biblia aron mabadlong mo kay ang Dios nagtuga ni. Tudloan ng tao, badlongon ng tao. Sunod alang sa pagpanulid. Kamo dihang mga baliko, basa mo sa Biblia aron matanos mo. Ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So ang tanan kung nagkinahanglan sa pagkamatarong, susi mo sa balaang kasulatan. Kay nga naman gituga kini sa Dios. Pero ang pangutana ni kinini ang Donato Pakibot, no? Donato Pakibot nga ang Biblia pulong ni sa Dios. O kunya ang yawa kaaway man na sa Dios, wa bay pulong ang yawa o diha sa Biblia niya. Kung imong basahon ang buhat 17:17, balaana sila pinagis kamaturon, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So lahi ang pulong sa Dios kay kamatuoran man kaysa pulong siyawa nga mga limbong ug bakak na. Kung atong basahon din hiyo, na pamatian ninyo niya ang pulong siyawa ug unsa gyud ang pagkakaiba sa direksyon ba sa iyang mga pulong kaysa pulong sa Dios. Sumala sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 1, ngadto sa 6, nagsulti din hiyo, kanana ang nag-ingon, karon ang bitin malalangon labis sa nga tanan nga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Hioba nga Dios. Og siya nag-ingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Pulong ba yan ni yawa? Kinimbitin din higisgutan si Satanas ni, ang yawa ni. Akong basahon na. Sumala sa Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 2, nagsulti din ako, akong basahon. Gidakop niya ang dragon nga maura usab ang kadtong bitin kaniadto nga mausab ang yawa ug si Satanas. Tanawa ha, mao ni. Dragon, serpente, bitin man serpente, yawa ug Satanas, mao ni ang yawa. So atong balikan ang pulong sa yawa o pulong ni Satanas, nag-ingon Henesis 3:1 ngadto 6. Karon ang bitin malalangon labis sa nga tanan nga mga nanap sa kapatagan nga gibuhat niyo mga Dios. Og ang bitin miingon sa babae. Kinsa nagsulti? Ang bitin. Kinsa gisultian? Ang babae. Di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Tanawar ang direksyon ni Satanas o siyawa. Wa man mag-ingon ang Dios nga dili sila makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Sa laktod pagkasulti, murag i-suroy-suroy sa ka, lipat-lipaton o sa kadaan siyawa. Dili kay larguhon ka. Wa man mag-ingon ang Dios nga dili sila makakaon sa tanan nga bunga sa kahoy sa tanaman. Nag-ingon din og ang babay mitubag sa bitin. O ang pulong na punis babay. Mingon kanamo ang Dios, makakaon kami sa tanang mga bungas kahoy sa tanaman apan gawas ng pag-ila sa bungas kahoy na taliwala sa maigdawtan, dili kamo magkaon kay sa adlaw nga mukaon kamo niya na mamatay kamo gayon. Unya gisultian na po dinis 4 ug 5 og ang bitin mitubag sa babay nga nag-ingon dili gayud kamo mamatay kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Mao ni ang pulong siyawa, nga imong makita dinhi sa Biblia. Nya dugang pa kung atong tan-awon og ang pulong siyawa sumala sa Brother Donato Pakibot dinhi sa Job, no? Gisgutan dinhi sa kanini ang
dinhi sa Hub kapitulo 2 niya ang gisulti dinhi Ano dili kapitulo 2, kapitulo 8 nagingon dinhi Unsay gisulti dinhi? Og siyo ba mingon kang Satanas? Gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad? Kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit og matarong nga tao, usa nga mahadlukon sa Dios og nagapahilayo sa daotan. Ang tao di ay nga dunay pagkahadlok sa Dios, nagpalayo sa pagkadautan. Unya niya ang gingo din 9. Unya mitubag si Satanas. Mo na ni pulong ni siya mo na brother Donato. Pakibot. Mo na ni Unya mitubag si Satanas kang Hiuba og mingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios nga walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alagad kaniya og libot sa iyang balay og libot sa tanan niyang butang, sa tanang kiliran gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot og ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Ang paghunahuna ni Satanas mo ni mga pulungan ni gulas ba ni Satanas, ang pagsabot ni Satanas nga si Job nang alagad sa Ginoo tungod kay gipanalanginan siya sa Dios. Unya ang hangyo sa yawa apan bakyawa karon ang imong kamot og tanduga ang tanan nga naa kaniya og siya mo pasipala kanimo bisan sa atubangan sa imong nawong. Mo na hangyo sa yawa. Mo ni ang pulong sa yawa brother Donato nga nasulat dinhi sa Biblia. Unta, daghan ang makabantay nga dili mo sunod sa mga pulong sa yawa. Ni apa kung atong basahon sumala sa Mateo 4, 1 ngadto 4 o 7. Nag-ingo din unsay gisultip na pa pulong gihapon ni siyawa. Nag-ingo din sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 7. Jis pagani atong basahon nag-ingo din matud pa din Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa wow aron tintalon siyawa. Og siya magpawasa sulod sa kapatan kadlaw kapatan kagabi og tapos nini gibati niya ang kagutom. Og ang maninintal miduol og miingon kaniya. Man na niya, pamati brother Donato ang pulong siyawa. Kay ikaw anak man sa Dios, sugo kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nagingon. Ay sulat na kinsay tubag si Ginoong Hesus. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kaytas-an sa templo o giingnan siya. Kay ikaw anak man sa Dios, mo ni ang pulong siya kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat kini nga nagaingon, magahatag siya sugo sa iyang mga manulunda, may tungod kanimo og si ilang kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato. Mo ni pulong siya unsay gitubag ni Jesus sa yawa. Sa Jesus mingon kaniya, usab na isulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Unya niya pa, gingon din ni sa 8. Unya gidalan usab siya sa yawa ngadto sa kataas kayong bukid og kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan og ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa og musimba kanako. Mao ni ang mga pulong sa yawa nga pipila lamang nga atong makita dinhi sa Biblia. Di lang sa nato basahon tanan kay wa masad tay oras. Pero ang kinatibuk-an dinhi sa Biblia pulong gini sa Dios pero doon na lang po'y mga pulong kay ang yawa kaaway man na sa Dios, doon na po'y mga pulong sa yawa nga nahisulat dinhi. Og dili lang kay ang Dios pulong sa Dios, niya po'y pulong sa yawa naasad ang pulong sa tao masulat diha. Ngano man kay ang mga tao gigamit man na sa Ginoo gud. Tan-awa sumala sa ikaduhang Pedro 1:21. Matik din ninyo ang sa tao na ni. Nagingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang Biblia naipulong sa Dios, naipulong siya naipulong pud sa tao, pero mga balaang tao nga minanduan sa Espiritu Santo. So ang importante mao nga ang tao masayod siya kung unsa kabililhon kining Biblia diha niya.
Nganuman, una, tandaan ninyo na, pagkaluwasan ang imong gikinahanglan, wa kay laing kaduulan, Biblia. Nganuman, sa ikaduhang Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom, tanawa, makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Busa kung kaluwasan ang imong gikinahanglan, susi dinis Biblia, pulong sa Dios. Pulong po di Satanas, di lang sundo ng pulong Satanas, pulong po sa tao, kay ang tao gigamit sa Dios na nagpanultis lang minanduan sa balaang Espiritu Santo. Balikon ko, kung kaluwasan ang imong tuyo, wala kay laing kapaingnan kundi ang balaang kasulatan. Nga naman, magtudlo ni, magbadlong, magtulid, ug mo matuto sa pagkamataron. Sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 21 ug 22, ang gisulti, nag-ingon, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Remember dawatan nyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Unya, sa 22 nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kini nga programa nga inyong ginapamatian, kaluoy sa Ginoo naglungtad na ni sa dugay-dugay og taas na nga panahon, bisan pa sa daghang mga kalisdanan nga naagian, especially kananang sa klaro financial. Pero gitagaan pas Ginoo kay gayuna. Unya nga naman dinhi, pulong sa Ginoo ang ginasulti. Dawatan nyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Unya ang gisgutan sa 1:3 pinadayag ningon bulahan ang tao ngadto sa kapunungan ug magabasa sa mga pulong spiritual ug bulahan ang mga nagapatalinghog, meaning naminaw, kamuro naminaw mo. Bulahan ang nagpatalinghog ug nagtuman sa nahisulat dinhi kay ang panahon haduol na. Bulahan. Busa, dalaygon mo. Bulahan mo nga naminaw mo pulong sa Dios, pero ang gisulti 1:22 sa Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini. Nga kung dunay taong igo rang maminaw apan di mo tuman ini, ginalimbungan iyang kaugalingon og siya nahisama sa katao nga nagasudong siyang naong di sa salamin, tapos siya makasudong mulakaw siya og di na siya mahinumdum pag unsang pagadagwaya ang iyang nakita sa salamin. Sa samang pag-agikutob ragigas pagpaminaw, wa kay hunahuna pagsunod o pagtuman ini, ang imong nabatian karon, ang nabatian nimo kaniadto, pag abot sunahan wa na. Nganuman, wa man kay tuyo sa pagsunod nini. Apan hinumdumi nga kung imong kinabuhian ang pulong sa Dios, hinay-hinay nga mausab ug mabag-o ka diha sa imong kinabuhi. Brother Donato pakibot, ang Dios magapanalangin nimo uban sa tanang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw nini mga bahina. Brother Libby. Okay, dikon salamat Brother John. So ato ning basahon, ato nakita dinhi si Brother Brother Joel Sino. Happy listening kapag laom entire the globe. Thank you Bro Libby o Bro John. Thank you po kay Brother Joel sa pagpakiguban. Niya po si Brother Rufino Moreno og ang bitin miingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata og mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo og sa dautan. Genesis 3:4-5. Okay, ato ning tagdon sab ang mga nahidugang nag-send og hearts ng programa. Niya si Jeannie Rama Fermin, Scout Ranger Senior, Sir Isagani. Niya po si Ma'am Narcy P. Pelayo Edoliberio. Ato sa nakita ni si Evelyn Mainit. Ni asad si niya si Rolando Sardoncelio.
bago sa ning apelyido Rolando Sardoncelio. Salamat sa pag-uban niya, Eleuterio Lagarisa. Okay, adto na tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana giun sa to paghanay, Brother John. Ang iyang pangutana, Brother Living, ang Biblia giila nga pulong sa Dios. Ang yawa kaaway sa Dios, naabay pulong ang yawa sa Biblia. Okay, salamat no sa nindot nga pangutana. Ang yawa tinuod na nga kaaway na sa Ginoo. Kay tungod kay may rebelde maguna ang yawa gikan sa kagamhanan sa Ginoo. Nasayod naman ta sa kasaysayan sa yawa nga originally ang iyang ngalan Lucifer. Muna giasoy sa libro sa Isayas. Gitawag siya og Lucifer or Lucero. Muna gihapahayag sa Bakitas 14 versikulo 14-12 sa Isayas. Tawag siya morning star or Lucero, Lucifer. So apa siya mahulog? Usa siya sa mga gitawag kerubin o pangulo sa mga manulunda sa langit. Suod siya sa Ginoo, sinaligan siya sa Ginoo. Pero sa nakasulat higala sa balang kasulatan, giasoy sa Dios, giasoy sa Ginoo ang kahimtang ni Lucifer kung unsang hitabua nga nahulog siya nga nis kalibutan. Ang Biblia pulong nis Ginoo, mga kasaysayan mahitungod sa kaagi sa makatawhan sa Ginoo sa una, hantod sa pagkahulog sa sala gikas pagkatukod sa kalibutan. Ang Dios namulong ana, unya ilang gipasulat ngadto kang Moses kay una mang magsusulat si Moses. Gani niya paunay akong basahon dinhi sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 20. Niya ipahayag ni San Pedro siyang sulat. Nagingon ang 20 ngadto sa 21. Labaw sa tanan timan-i gayod ninyo kini. Ang tanan nga nahasulat sa balaang kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta kada magsusulat. Sa tupadili ilang kaugalingon pagsabot sa mga propeta. Kanang mga nakasulat. Naingon ang 21, tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingong mga hunahuna. Kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. So sila di ay magsusulat mga higalas Biblia. Mga tao ni sila nga minanduan, gigiyahan sa balaan nga Espiritu. O unsa may gimando sa Espiritu Santo ngadto kanila, ilang gisulti o ilang gipangsulat. So nagpasabot nga og unsay nakasulat sa Biblia, ang tanan gikan sa Ginoo, mando sa Ginoo. O gimanduan sa Ginoo sama panutan sa Genesis. Gimanduan sa Ginoo si Moses sa pagsulat mahitungod sa sulti ni Satanas nga ang tao nahulog sa sala. Kay unsa man si Satanas mahigala, unsa man siya, usa siya ka maglilimbong. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Panadayag 12, gisulti dinhi ang kinaiya ni Satanas. Kung basaw na, og nahitabo ang gubat dito sa langit. Sa dihang rebelde na siya, si Miguel og ang iyang manulunda nakigubat batok sa dragon. Si Jesus Christ batok sa dragon, kisaming dragon. Og ang dragon og ang iyang mga manulunda nakigubat. Apan gilupig sila og wala na dapit alang kanila dito sa langit. O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ginganlag yawa Satanas nga maglilimbong sa tibok kalibutan. Tanawa ha? Unsa iyang buhat? Gitambog manghigala nga nis kalibutan. Si Satanas nga ginganlan og dragon
maglilimbong siya sa tibuok nga kalibutan. Siya gitambog ngadhi sa yuta, og ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. So daw doon na siya mga kauban di ay. Kadto mga sympathizer niya ba? Kadtong misunod, giasoy na sa Biblia. Si San Juan usaman sa magsusulat og wa siya magsulat ani sa iyang kaugalingong pagbulutan. Minanduan siya sa Espiritu Santo sa Dios aron sa pagsulat nini mahitungod sa kahimtang sa yawa. Og ang yawa gipasabot ini nga maglilimbong siya sa tibok naong siyota, gitambog sila nga sa kalibutan. Kauban siyang mga manulunda. Og sa dihang gikatambog sila nga sa kalibutan, ang Dios nag-ingon siya dinhi. Atong tanaw na sa versikulo 12. Tungod ni ini, paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo nini, apanalaot kamo o yuta, og dagat kadiha kaninyo nahilusad ang yawa, nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya, nga hamubo na lamang iyang panahon. Sa dihang nahulog si Satanas nga nis kalibutan, kauban siyang manulunda, nag-ingon ang Dios, paglipay mong niya din sa langit, kamong nahabilin dinhi. Pero alaot kayo ang yuta, kining atong gipuy-an. Alaot ang yuta, og ang dagat, kay niya dinhi nahilusad si Satanas, kauban siyang manulunda, ang maglilimbong sa tibok kalibutan. Nasayod si Satanas, nga ang iyang panahon haduol na. So magkaduol yung panahon, maningkamot siya sa paglimbong higala. O niya, dinis Biblia, gisulat ni Moses kay minanduan siya sa Espiritu Santo sa Dios, gisulat niya, giasoy niya, kay gitudloa, giyahan siya sa Ginoo, mahitungod sa pagpintal sa yawa ngadtos atong unang inahan. O niya, gihisgutan ni Brother John kaganiha, ang ilang ko kabildo, ang si Satanas yun, maoy nakigsulti sa atong unang inahan, pero dili personal niya nga nakigsulti siya ngadto, gigamit niya usa ka bitin, ang serpente mahigala. Tanawa kung basahon na God. Ang gisulti din sa Genesis Kapitulo 1. O unsa yun niya pagpintal ang babae. O niya, unsay iyang ipamulong. Karon ang bitin malalangon, labi pa kay Satanan nga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Hioba nga Dios, og nag-ingon siya sa babae, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa mga kahoy sa tanaman. Tanawa mo na gisulti nas bitin nga gimanduan sa yawa. Giasoy giasoy kay si Moses, may writer niini, og magsulat siya sumala sa mando sa Espiritu Santo. Unsay gisulti sa bitin nga gimanduan sa yawa, di ay ingon dinhi nga nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga makahoy sa tanaman. Nagpasabot nga ang yawa mo unang ning sulti ngadtos kang iba, samtang si iba nalayo gikan siyang bana. Ang nahitabo kay di man to mo giingon si Ginoo. Ang gisulti sa Ginoo sa 16 o 17 nag-ingon man ang Ginoo, makakaon ka sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pag-ilas maayog daotan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay ka gayon. Ang gisulti ni Satanas, ingon siya di ay, nag-ingon ang Dios, dili ka mo makakaon sa tanan nga kahoy sa tanaman. Di mo na mo igisulti, nangatarungan si iba. Ingon ang babae sa dos, o ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa mga bunga sa kahoy nga nasa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios,
dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron dili kamo mamatay. So, ingon si iba, nakigsulti siya sa bitin nga ang iyang kaistorya di ay ang yawa na gyudto. Bitin lang iyang nakita, pero ang ningguwa gikas baba sa bitin, ang yawa to nakigsulti. Ang gisulti si yawa nga giingnan demos Dios nga di mo makakaon sa tanang bungas kayo sa tanaman. Di man na mo gingos Ginoo. Ang gingos Ginoo makakaon kamo sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy sa pagilag may data nagingon ang Dios, di mi pakaonon ana. Kay sa adlaw nga mukaon kami na mamatay mi. Nangatarungan si iba, sumala sa gisultis Ginoo. Pero unsa may tubag sa yawa. Ang tubag sa yawa, ingon din siya. Ang bitin miingon sa bay, dili gayod kamo mamatay. Tanawa ra gud. Maglilimbong gid siya. Muni pulong sa bitin nga giasoy ni Moses. O niya minanduan siya sa Espiritu Santo aron sa pagsaysay sa gipamulong sa yawa ngadto sa atong unang inahan. Ang nahitabo, kay ingon man ang bitin nga di mo mamatay, masama noon mo sa Dios, nagunahuna na si iba, nga ang bitin mo'y nagsultis tinuod, ang Dios mo'y namakak. Tungod ni ana, ato lang daloong sugilanon, mikabot si iba, niadtong bungas kahoy nga gidili sa Ginoo. Mikaon siya, og iya pong gidalhan ang iyang bana. Ningkaon pod si Adan, diha ang tao nahulog sa sala. Nangahubo sila. So diha makita nimo nga giasoy sa Biblia nga ang yawa maglilimbong sa tibok naong siyota. Naabay pulong si yawa nga gisulti na sa giasoy ni Moses. O, kisa nagmando ka Moses, ang balaan nga espiritu aron sa pagsuwat kung unsay communication sa yawa ngadto sa atong unang ginikanan. Naghatag din nato og kasayuran mga higala sa nahitabo sa unang ginikanan paano sila nahulog sa sala tungod kay naminaw sila sa tentasyon si yawa. Punto na itong kwaon, gipasabot na sa Biblia nga ang buhat di ay siyawa mga higala. Kung unsay gisultis Ginoo di sa Biblia, iyan ang lubagon. Unsay sugo sa Ginoo, iyan ang lubagon. I-twist nila, tanawa ha. Pag ingos Ginoo, mukaon gani mo ani, muabot ninyong kamatayon. Kaya ang tao unta, way kamatayon. Muabot lang ang kamatayon sa tao kung ang tao mukaon niya itong gidilis Ginoo. Karon ang tao ning kaon man miabot ang kamatayon sa tao. Napamatud-an nga ang yawa bakakon gyud higala. Maglilimbong siya. Gilimbungan ang atong unang ginikanan nga di mamatay kon mukaon. Mao na atong bantayan mga kahigalaan. Kay ang yawa iyang lubagon mosulti siya dili sa tinuod kundili lubago niya ang tinuod. Magbantay sabta karong panahon na kay ang yawa higala dili na mo gamit og bitin. Ang gamiton si yawa tao na. So unsay sugo sa Ginoo diha sa Biblia nga imong makita, mabasa nimo. Kung naa may tao nga musulti nga okay na sa mapananglitan sa Levitico 11:7 ug 8 nag-ingon ang Dios, ang baboy kay kini pikas ang kuko apan wala magpangusap sa ilang kinaon mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon o dili kamo
hikap sa lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kaninyo. Sulti nas Ginoo, punas Ginoo, ug unsa may sangkuan, sangputan sa tao nga mukaon ana, gisulti pos Ginoo, sumala sa sulat ni manalag na Isayas, o sa may gisulat ni Isayas, ingon ang Ginoo. Nagsulti siya, sumala sa Isayas 66, versikulo 16 o 17. Ang mabasa kay pinaagi sa kalayo, ang Dios mo pahamtang sa iyang hukom. O gipasabot ng Isayas, manalag na ako sa Isayas, minanduan sa Espiritu Santo, nag-asoy siya nga ang paghukom sa ginahigala, ipaagi niya sa kalayo. Kalayo na ang death penalty alang sa mga taong musupak kung unsay gisugos Ginoo. O niya, ingon nato nabasa sa versikulo 6, ang paghukom sa Dios ipaagi sa kalayo, ug daghan unya ang iyang mapatay. Sa ato pag ipahamtang na ang paghukom sa Ginoo, daghan ang iyang mapatay. Kinsa maning mga tawhanang mapatay? Nag-ingon ang 17, kadtong mga tao nga nagbalaan silang kaugalingon, nagtanaw silang kaugalingon, putli walay sala, apan nagsimba og mga Dios-Dios, nagakaon sa karning baboy dulumtanan. Matupos contemporary English version, silang tanan dunganon sa paglaglag sa Dios sa adlaw sa katapusan. Gipamulong nas Ginoo nga impierno ang sangkuan nato sa adlaw sa katapusan kung atong kauno ng gidilis Ginoo. Muna isultis Ginoo, impierno sangkuan nato. Pero di naman bitin pug karon musupak ana. Naasay mutudlo nato. Mga kamao sa Biblia pero lubagon. O sa maitudlo, ay makaon na. Dili ta maimpierno ay namukaon. Luwas ta. Sa marasa, pag-ingon sa bitin nga, kaon man ni, di lagi mo mamatay. Mao sa nang hitabo karon panahon na. Makadungog karon nga dunay mga nagdalag Bible, pero matingala ka, against man sa Biblia ang itudlo. Di na mo matinga, og kinsa nga espiritu ang nagmando niya ng tawhana. Ang nagmando sa nahuna. Di ka na sa kaaway mga higala. Kay ang buhat niya maglilimbong sa tibuok naong sayuta. Pag-ingos Ginoo nga ang adlaw ipapahulay sa Sabado, naasay mo tungha nga dili bitin tao na gyud usay leader pa gyud magdada pag-Biblia. Wala na nang igpapahulay Domingo na ang sugos Ginoo. At mo na, pero pangitaan ni mong ebidensya, diin man kay mabasa sa Biblia nga giilisdan sa Dios ang adlaw pahulay ngadto sa Domingo ug nagsugo ang Dios nga Domingo na pahulay. Wa gyud mabasa mga kaigalaan. So diha nimo matikde sa imong pag-study sa Bible kung bisan kinsa nga tao nga mudtungha muduol nimo nga iyang lubagon ang pulong sa Dios, ang sugos Dios, diha sa nakasulat sa Belang Kasulatan. Makahibaw ka o kinsa nga espiritu ang nagmando ni anang tawhana. So ang yawa, mo mando sa usa ka tawo, musulti diha sa Biblia, giasoy diha, dagang hitabo diha nga gisulti sa Biblia nga ang pulong sa yawa nga mao ang pagtintal kay bisan pas ginusos, gitintal pa sa yawa. Namulong siya, basa ni Brother John kaganiha, gitintal si Ginusos, pero si Ginusos nagpakita og ehemplo nga may barog siya, mainampuon siya, may barog siya og iyang gihinginlan ang yawa pinaagisad sa pulong sa Ginoo. So nining katapos sa mga adlaw, ang yawa higala mulihok og ayo. Kay dili siya gusto nga kon mahimo ang handom niya nga ang tanan malaglag dili maluwas. Pero ang Dios nagsaad siya alang sa tao nga matinubanon, alang sa tao mainampuon. Nagsaad siya ang tagaanyag kaisog, kusog
nga makabarog sa mga pagsulay o matentasyon sa yawa. Wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit a puso atong tulumanon ni ang ato timsong. Magampo kita mga higala, dalangpanan ug makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti nga magapanalangin ka